Ang mahal ugawat aning na. Hoy, hoy! Pacific ma. Gago! Iman! Matuloy ko kay mama, mapatabang ko kay mama. Ma! Ma! Naunsa ka na? Matabangi ko, ma! Ma! Usa may utabang nakuha na? Magpatabang ko lumay, mama. Kay na ko'y crush, ma. Uy! Nagkras-kras di akong may bigay di. Ay, tindog na nakita imong pagtip! Ay, kabala ka. Ano sa man imong kras eh? Dato na? Daghan ang babol? Gwapo kayo, ma. Manglumay na di ay kakaroon! Oh! Hindi kay makabuang man ang lumay kung dili ni mo matuman! Kay para ko'y piliun, ma. O sige, sige. Tindog na ko itudlo sa imo ha. Ang pingin ni ang lumay na kung ihatag sa imo, itudlo na ko sa imo ha. Kay kabiling pa rin sa imong lolo. Lagi, ma. Dili ni mo yan, kaya gaan kaya makabuang ni. Ready na ka? Hindi na lagi ko, O ma. sige. Paminawag yung tarong ha. Oremos, oremos, ginamos. Ang akong naong mura, ginamos. What? Ready na ka? Ready na ko. O sige. Oremos, oremos, ginamos. Ang akong naong mura, ginamos. Oremos, oremos, imong naong ginamos. Dili nga na! Imong naong ginamos. Oremos, oremos. Ang akong naong mura, ginamos. Labanan mo ba, ay? Sige na, ikaw daw. Oremos, oremos, imong naong ginamos. Akong naong ikaw. Akong naong. Akong naong di ay. Oremos, oremos, ginamos. Akong naong mura, ginamos. Oremos, oremos, ginamos, akong naong mura ginamos. O sige ka na, dito na. Lumayan ang lalaki. Epektibo kayo. Gago! Pangita po na nga lumay, ma. Nak, ang pingid gid imong mga alas nak ha, kada imong kwintas nak, kabulok ba nak? Katira ani nak. 10 million na siya nak. Gold kayo na siya nak, oh, original din nak, tinuod na gold din nak ha. Kana ang pingid gid imong mga gold 10 million ni. Oh, nindot bagay kay sa imo ha oh. Tapos kada imong relo nak, kabalo man jud kada 20 million man jud ni. Istorya eh. Ang pingid jud ni ha. Kay kita rin maka-afford ani. Ang mga pobre di ka-afford ani, kita ra mga dato. Kasabot ka man? Kagani mo sing-sing pod nimo. Nain sa 90,000. Oh, tarawang logo oh. Nga na ang ligo 90,000 ha. 90,000 ni siya, pingin siya, ha? Kita rin makapalit ari ang mga pobre dili na sa ka-afford ani. Di sa sila kapod na mahal kayo. Mahal jud kayo, di kay sa kapod ka ng ginamos. Kita mga dato man ka mag-afford jud ta. Ha? Ano nya, pagkambing sa mga lakaw ha. Ah, sige mo. Di mag-igat-igat. Dili mo. Naro ko yung tondi akan dito. Sige, ayan jud ka mag-igat-igat ka. Babay ma. Pes mo lakaw. Sige ma. Oremos, oremos, ginamos. Akong naong mura, ginamos. Sabi ni. Si Iman. Ginamos. Basta po dito yung mahalon nga mga relo. Mga alahas. Pingan dito ko ayo ba para ka mama. Oremos, ginamos, ako nang murag ginamos. Oremos, oremos, ginamos, ako nang murag ginamos. Oremos, ginamos ako. Ay love ligos mo kalit. Gulumay mong guro ko nimo. Wala in love jud sa ko, ba para ba ko. Iwat mo kong mama. Sorry, gopa de ko. Sinungaling ka! Mo lagi ni. Tagaan ka na eh. Paano ni? Sige, baka na. Sing sing. Ang gwapo po siya. Kuha na po ni. Iko ah. Ako pintas. Sige. Ano ay? Kuha na lang ano na. Hini lang sa. Sige. Kuha na tanan. Asa ka kung anak ka? Uy, baka man ka uli. Alas 3 naman. Wow, ka-cute sa kong mga gold. Ma, tanawa ma, dagan kiko gold ma. Hala, saan man lagi ka na? Dito sa akong iyang ma, kung gikuha. Bakit ko yan? Nadali ka na? Mapriso ka. Yatag ba si mga kay, hawad man kay ka mo glumay. Effective dyan ang umay, no? Kato imong, kuan, katong murag naong ni mo, ginamos. Kadili ko. Masa pa sa ginig ka ng anak? Wala man, kay nalumay mas sa ginamos. Magaling kang kupal ka. Kawatan mo, di ka maoy. Uy,
Swerte ba niyo nak? Uy, Swerte kay kaayo basi na. basulungan sa ginikanan sa imong uyab ani ha? Dara makapadong na maputi. Nagadadala bitog bahalon ng mga gold. Mga alahas na ako. Ang katong kwintas jud, 10 million yung katong gihatag siya ha. Ang katong singsing ang gipasuot siya ha, 90,000. Yung relo, na ginoo ko dila di ko ihisgot na kay ginoo ko daghan bagawatan diri ah. Asa na matatong anak na nabalakan na taon ko. Ay, makakauli na ko, ma. Uy nak, dali araw uy, bagor kay kong history nabot dayon ka. Magaling Asa kang magikan di ay? kupal ka. Ito ang mahal. Asa man namang kwintas, mong relo gimong singsing. Kisa nila sa mga kasugat di ay. Ang kasugat man ako ganiya kay kon man to mugnaw buldog nga itong kig ilok nga mura bitaw kanang negra. Ginamos ako ng Bulldog ang nong, kitang bog ilok. Oh nya ang buhok kay murgwig Usay color. pula. Na si Tata Edoy. Ay magkipiyansa to kay lumay to. Ay inahan na to mang lumay. So siya nang Na ba sige lumay siguro ka to na. siguro. Agto na to na dali. Tara, try man. Garo na si Tata Edoy ha. Tawatan ka na si Tata Edoy ba. Nak! Dali na kuyog tanak. Ato tag pawn shop ay prinda na ako yung akong relo na. Ngayon kayo sa pawn shop na. Mahalin lagi na ma. Tara. Sige, sakay na ko. Kumpante. Wala ka nang mahulog dawat ani nak. Sa Cebu Pacific, ma. Asan mo? Usay, Cebu Pacific. Ha? Magprinda ni sa akong relo. Bagaan sa mong relo. Ikaw maka-afford ka ng relo? Ha? Maka-afford ka na? Hinatag man ni sa akong anak. 20 million na. Si anak. Sana. Ay naungan eh, maka-afford na. Kaya naungan eh. Namurag palwa. May ilong murag palwa oh. Bagay nyo kayo. Ilong murag palwa. Nang imo kay bukad kag ilong. Mama, malidas ako uyab, ma. Ano sila niyo? O sa relo, amo man na. Oh, kani, ako man eh. Asa mo taga sa kakuha, kintas. Sing-sing. Sa man di nak maulawan man ta di mong kalaki di ay nak manghatag man kag relo amo ba? Muna kay kasugat mo ng ero na. Oh, mo ni. Ganiya. Bulldog nga ero. Tag 27 million yo, wa man gyud na siya ilis oh. Ala kay bago ko naligo. Ikaw ka ba kay ligo? Tara nung naong nimo oh, napay ilok og liog, may ligo. Napay mong inahan niya man kapag gaba. Mara man ka nang masakit nun nga. Iyadag na lang na mauwing. Pagkatag palibang. Abi na, makawatan mo. Yung mga kuan. Panghambog ka na ihang Wala na ako anak. panghambog ka na iyang relo nga ning gawas sa mga ning bronze ana imong relo. Eh, kaya ka ng gold sa gawas. Bika kay mga ka-afford, bika ga-afford og ginamos muna. Napay imong sing-sing nga ng gawas sa mga stainless ana. Ala nga kay gika magawas no, kay mga ignorante mo kayo mo. Nabagag naong. Kahinas ra inahana ni. Siras ka. Tara nak.